Gisusi sa Mines and Geosciences Bureau uban sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagpangubkob sa iyong treasure hunting sa Purok Kulis, Barangay Candulawan, Talisay City. Matud sa tag-iya nga ang gikaot himuon lang unta nga septic tank. Usa sa gisusi sa mga otoridad ang gilapdon o gilawmon sa gikubkub nga yuta. Ano ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nagtagbo gani ang udto sa Candulawan Barangay Hall ang mga kawani sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, DENR, MGB ug Talisay City Police alang sa briefing. Kuyog ang duha ka mga informant giadto sa mga opisyal sa nagkadiyang ahensya ug mga barangay official sa Candulawan ang gireklamo sa mga residente nga giingong treasure hunting. Mato di Kapitan Josefina Conchal nga niadtong 2019 gireklamo ang dapit tungod sa kabaho sa baboyan. Ug sa ilang pagpakisusi nakit-an ang pagpanglungag. Apan pasangil sa tag-iya nga gihimo kining septic tank sa ilang baboyan. Sa niaging simana lang, pipila na usab ka mga residente ang nireklamo kay aduna kunoy excavation nga gihimo kon magabi. Naabot na ang istorya nga nibato na sila kahadlo kay naay joy panahon sa kagabion nga naay magtingog nga kanang karon ng April, ma'am. Naay magtingog sa ilawom sa yuta nga murag magdahunog ba ana. Murag tingali na nagtrabaho dito na nagkaot. Matod sa duha ka giingong apil sa mga nakakubkob sa lugar nga niadto pang 2005 kinigi pang sugdan ug bangag. Ay ngun kuno septic siya nya. Ya gilain may gipakubkob na ron. Gipapuli na pug lain nya kare may ikaduha. Mun sunod nya lain na pug kuno kubburon tanganaga na. Pero unsa man di ay imbis nga septic tank unsa man ni gikubkob di ay? Oh bulawan kuno. 3 year kuno na. Langgop naman na diya, ma. Dayon. Mora man na, langgop nang kita ko na. Langob ra dayon unsa pa man? Mora, kaya wala namin nibalik na. Kasi yung taon na sa inyo septic tank ba on mo na? Dayon. Pero septic tank dayon unsa man? Lalong kayo. Wala. Apan ang tag-iya nga si Nestor Canunayon nihima ka kini kay matud pa 2015 siya nagsugod og babuyan sa lugar. Niadtong 2019 naglungag siya alang sa septic tank ug karon alang na sa Atabay. Wala ko nag-treasure na. Wala. Kana nagkaot ko mga usalang kabuan kapin. Karong buwana? Anong gakaot man ka sir? Ako yung mga ugtabay para pansa kong baboy ba supply. Nya pag 8 meters nakakita na mig tubig. Wato na stop ra med. Ang mga kawani sa Talisay City Disaster Team uban ang MGB ug kapulisan nga nisusi sa gingong excavation nakakita nga nahimutang kini ubos sa usa ka balay nga ginama sa light materials ug tapad sa alad sa mga baboy. Isip kabahin sa pakisusi ining giingon nga pagkabkab ug pagkaot dinhi sa usa ka bahin sa Barangay Candulawan ang mga kawani sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dakbayan sa Talisay ang nipakanaog sa ilahang mga kawani dinhi sa giingon nga gikaot ni siya kay matud pag treasure hunting gihimuan og treasure hunting kini aron pagsusi kun unsa gyud katinuod or unsa ang gilad mo na niini or unsa na ang iyahang expand ani sa gilkautan nining maong pagbangag. Nalagi ko na yung mga tunneling activity and at the same time possible treasure mining, so mo to na we verify it right now para later on ma-determine nato kung asa iyahang extent. Determine sa measurement no sa iyahang shaft o sa iyahang sa vertical shaft o sa horizontal niya nga kuan kay apparently according to those who were working before ani niya adunay murag tunnel yun siya man-made tunnel. Priority karon ma'am is ang safety and security sa katawhan dinhi duol kining labi na kining duol nga mga balay-balay dinhi sa site. Nasuta nga wa ni kuha og excavation clearance sa barangay si Canunayon ug labaw ng way permit gikan sa City Hall. Pabuton sa LGU ang resulta sa gihimong pakisusi ilabi na ang report ug ang rekomendasyon sa MGB7. Sa pagkakaron, gipasirad-an ug gipabantayan og tanod ang lugar aron di makapadayon sa giingong tunnel activities. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.